ali, katong isa. Ali. Ay, di ka. Oh. Ali. Oh, sir, ano sir? Ang imong role, Manny Pacquiao? kana. Ha? Sige. Baksidor gini. Okay gid kay ni Japon ni. Oh. Nah, kana. Parang nindot ni agya nito ano. Ang hatag na ko nimo nga role, isog ka nga baksidor. Pacquiao. Kana. Sige. Action. Uy, Unsa naman? asa kat. Asa. Pagpalina po kanan. Ingon Pacquiao, wala man ka mo atog. Wala ka gatuon kag langoy. Sige. Balik. Gahi nga isog ba? Isog. Ligog lawas ka. Ligon. Pang witik kayo ba? Witik. Oh, witik. Sige. Oh, sige. Balik, dali. Okay, 1, 2, action! Ako lang. Silon ko. Ay lang.